In nomine Patris et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to thee, especially the Masons, and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest grant to them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In the name of the Patris et Filii et Spiritui Sancti. Amen. So, good morning sa tanan ng sir og mga ma'am. Ani na sa kita ninyo at ano tong programa sa TV Apulia Punto ito gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apology International. Sir Arjen Seno, uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Live kita karon sa ato ang Facebook page and sa mga wala pa nakapag-follow ini, click lang ninyo ang follow niya. Kung gusto mo mag-subscribe, pwede kaayo. O daghan-daghan kaayo nga salamat. So sa wala pa nakapag-follow sa itong mga page again, RJ Roland Sam II TV Apulia Punto page, Kuya Apology TV page, and the RJ's Vlog 2022. O ga pwede sab mo mag-send din ha og Facebook stars. And also sa atong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo ang atong mga channels, The Lay Catholic, Apology and the Interest Official, RJ San II TV, Kuya Apologist TV, and the Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede sab mo mag-send din na og super sticker, super chats, ug super thanks. And sa mga Katoliko nga nitabang sa atong programa, daghan, daghan, daghan kay salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta kini atong program, ana gihapon din ni sa social media. And until now, nanginahanglan gihapon kami sa inyong tabang suporta kay lagi wala mi mahimo din sa atong program kung wala inyong tabang suporta. So, sa gustong mo tabang, sa gustong mo suporta, pwede ninyong i-message mo ninyo sa atong page kung via remittance ang inyong pagpadala. Daghan, daghan, daghan kayong salamat in advance. Me, pwede ko, muangya me, basig pwede na ko, makuhalam ko sa isa ka cellphone mi katong kang atan. Ah, yun. So, yun. Good morning, good morning. Pag-usap and announcement before ko magsugod sa ato ang topic, ang ato ang tawag ining mahitabo nga debate May 4. Atangi ko ninyo dinha sa Digos City, mga sir ug mga ma'am. Atangi ko ninyo. And maatbang nato ang Seventh Day Adventist. Actually, nag-message ako kagabi eh, si ano si Mr. Tibugol. Ingon pa niya nga mutubag na daw ko. Kung pero mo ko tubag, naka-schedule na ganita. Inko magkita na lang ta this coming May 4. Kay mao man na ang ato ang kuan, mao man na ang ato ang sabot nga magkita ta May 4 and mag-send ko sa ilaha karon nga week manggod mao akong plano nga lihokon ang permit and the venue para kabalo na sila. Siguro 2 3 weeks before ang tawag ining debate, kabalo na sila asa dapit ang venue. So, yun, amo lang lihokon karon nga week ang venue. Either today or tomorrow or next day, sa Wednesday. So kana, mga sir. And iampo po ninyo nga materialize tong ato ang atubang between kita nga mga Katoliko against sa Pentecostal pastors kay mao man to ang balita nako nga makig kuan daw, makig rematch kumbaga. Pareho ko sa cellphone nag-atan mi. Kaya di na ko babasa ang mga comments mi. Katong cellphone ni Atan. Okay, so ayun. Ha. Actually nag-post ko og kining mga kuan, nag-post ko og kining mga aning sabi ni kining gitawag og mga videos, mga sa reels nato sa ato ang tawag ining Facebook page nya. Nagkatawa ko kay daghan kaayong kuan, daghan kaayong unsa na, daghan kaayo ang tawag ining unsa na, daghan kaayo ang mga nag-comment, nag-send og comments nya. Pagkahuman ingon nila nga sukol na gyud daw kuno ko. Ang sukol kining ang tudlo daw Simbahan Katoliko isa wala daw sa Biblia. So mao na ato ang tubagon karon. Ma'am Sheng, good morning, good morning. Yeah, okay raman pod, Ma'am Sheng. Karon kay mangadto mi og barangay kay mga mi og certification kay si Atan magod na kaurasan og kining iro niya, simba ko ba basin na rabies. So mo nang mag, mag mag-secure mi og barangay certification kay para makaadto mi sa tawag ining veterinary para injeksyonan siya nya karon kay exam pa man nila karon. So ingon ana. Si Ray, may may buntag kape sa taser karon pamata bakasyon. Ah, mao ba, mao ba? May buntag si Ray. Ginanipa pa ni mao ba? Yeah. Di ko nagbasa sa cellphone sa ko ang bugoy kay tawag ini di ko kabasa. Ambot nganong man ni? Basig kinahanglan ni nga i-restart ang tawag ini nga CP. Good morning sa 18 nato ka mga viewers. Maayong maayong buntag kaninyo sa mga sir ug mga ma'am. Okay, so ang atong topic, sulpot, tudlo daw sa Iglesia Katolika wala daw muhaom sa Biblia. No manisagad nila nga pag sana manisagad nila nga kana bitawng pasiatab nga ang tudlo kuno sa Simbahang Katoliko dili daw kuno or wala daw kuno muhaom sa balaang kasulatan. Unsa ba na katinuod? Number one, tanaw sa nato ang ni-judge. Di ba? Tanaw sa nato ang capacity og authority sa tawo nga nag-judge nga ang Simbahang Katoliko wala mohaom ang iyang pagtulunan sa nakasulat sa balaang kasulatan. So tanaw sa nato, number one na. Number two, tanawon pud nato ang ilang capacity, how they interpret the scripture. Yung giunsa nila pag-interpret ang balaang kasulatan. Consistent ba sila sa ilang interpretation? So number two na. So unahon na nato itong tawag ining usa. Unsa may ilang authority to judge us nga ang Simbahang Katoliko wala mohaom sa mga nakasulat sa balaang kasulatan? Tungod lang ba sa ilahang personal opinion and interpretation? Tungod lang ba sa ilang kalagot sa Simbahang Katoliko man nang moingon sila nga ang Simbahang Katoliko, ang iyang pagturunan, wala mohaom sa balaang kasulatan? Remember nga ang ni-judge, mga sir ug mga ma'am, magsusupak sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So naturalmente, mga sir ug mga ma'am, nga kanang ilahang kinaiya nga mingon sila nga kanang ila akusasyon nga wala man ituman ang Iglesia Katolika or dili haom ang tudlo sa Iglesia Katolika sa balaang kasulatan, normal lamang kana sa mga taong magsusupak. Normal lamang kana sa mga taong naay kasuko og kalagot sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Wag gyud sila makitang maayo sa Simbahang Katoliko. Kaya ang naa silang una-una, hugaw. And number two, wala sila'y otoridad nga mo-judge na to mga Katoliko, nga naman tungod sa hinungdan nga dili man sila above, dili sila labaw sa Iglesia Katolika o dili sila mao ang authority nga mo-judge sa Simbahang Katoliko. Nga naman kay kanang ilang pundok gitukod lang man og tao. Wala ba nga usay makaingon ko ba nga mura mag kanang nagpa as if ning mao mga tawhan nga iyan ni Kristo, nagpa as if ning mao mga tawhan nga si Kristo. Kay i-judge nilang Simbahang Katoliko nga wala man natawag ano nakatuman ang Simbahang Katoliko sa panudlo sa balaang kasulatan. Unya pagkahuman ang pundok mibuto lang ni abtong kuan, mibuto lang after the 16th century. Ay, dili na pwede. Dili na pwede. So, ambot pasabot ana, you are acting or naga-implement ka og butang nga wala ka dili nimo saklaw na ba? Dili nimo subject ang butang nga imong gihukman. Di ba dili nimo subject ang butang nga imong gihukman? Mura ba og kanang mingon ko ba nga kanang imuhang hunahuna nga kana bang imong kanang imong hunahuna sa pagbasa nimo sa Philippine Constitution mali na? Question, naa ba ko'y authority nga tawag anang mo judge bisan kinsang tanga ang iyang gibuhat supak sa Philippine Constitution? Wala ko'y authority. Bisag naa ko'y rights nga mosulti ana, pero wala ko'y authority to give a final judgment according lang sa akong nakita o according lang sa akong nabasa. Nga naman kay naay proper authority nga mo judge ana nga butang kay para ingon nato nga kanang iyang hukom tinuod na. So kinsa man ang maghatag nato og final authority in terms of interpretation sa Philippine Constitution? Eh, ang Supreme Court. Bisan gani ang mga abogado naa sila nagkadaiyang interpretation sa balaod, pero magdebate pa man gani sila. So kinsa man ang ilang hulaton nga muhimo og final say concerning sa nakasulat sa Philippine Constitution? Ang Supreme Court. O for example, kining arrest karon ni ano ni former President Rodrigo Duterte, di ba? Kasi klase ang opinion sa mga abogado. Pero wala pa natingog ang tawag inong Supreme Court. Pag mutiyog ang Supreme Court, hilom sila tanan. Nga naman kay pag mutiyog ang Supreme Court, final na ang iyang gisulti and executory. Yan. So, mao pod sa Simbahang Katolika. Kung mingon ka nga ang Simbahang Katoliko wala motuman sa gisulti ni Kristo, are you an authority to make a final judgment? Unya, unsa po imong criteria sa tawag ini nga pag-judge? Ang imo bang criteria nga mag-judge ka sa Simbahang Katolika, impartial ba? Or tawag anang imo lang nang gihimo tungod kay nasuko og naglagot ka sa Simbahang Katoliko. Di ba? Ngano man kay ang nahitabo is kung sukuan pa ba maglisod man sila og pagpangatik sa mga Katoliko. Mao nang ila na lang butang-butangan. Sir Julito Taloyo Kalubag, good morning, sir. Hukoms duwindi kay nagbasa ra sa ilalom sa mangga. Mao lagi, sir, mao gyud, mao gyud. Sir JB Enriquez, yes sir, maayong maayong buntag. Sir Alex Gabi, good morning, sir. Sir Brad Felix Niones, yes sir, good morning, good morning. Sir Jason Roman, yes sir, good morning. Sir Dondon Siton, yes sir, good morning nimo. Basig karon nato to lihokon tong kuan, sir, karong nga week katong venue ba to sa debate nato sa Seventh Adventist, basig pwede ko nung matabangan, sir. Sir Lucio Cabalona, good morning, good morning. Kay unta amping mo din na, sige sige, mo lagi. Mo lagi, Ma'am Sheng. Sige, hindi mo guna ko mabasa ba ang kuan ba? Ang tawag anang usa na mga comments diri sa screen ba? Ambot tingala ko di man ako mabasa. Sige. Proceed ta. So, walay otoridad ang unya magbasa ko niya, mga sira. Walay otoridad ang mga laing sekta nga mo judge sa tua, ngano man kay kung sa kuan pa ba, usurpation of authority na nga mag-act ka og butang nga dili nimo subject or wala kay kana bitawng usa na kana bitawng official function nga mohatag og judgment ana ba. So kung nag-judge ka sa katao ug sa kabutang, wala kay otoridad nga mo pagawas og judgment. So but pasabot, usurpation of authority na. Unya ang pinakahadlok pag dinha kay ang imong pag-usurp, ang imong pagpakaron ingnon, nag-act pagid ka as Christ. Nga naman kay ang maghatag og judgment sa Simbahang Katoliko dili man ang laing sekta. Dili man ang tawag ining kanang naa sa gawa Simbahang Katoliko, even ang mga Katoliko dili. Ang buhatag og judgment sa Simbahang Katolika kanang iyang tag-iya. Kasi may tag-iya sa Simbahang Katoliko si Kristo. Yung sila nga, angkon-angkon lang man ang inyo, at least kami nag-angkon na may kapamatuod. Oh, kami nga nasulti, nag-angkon anang maong butangan, na ami gihatag nga proof, na ami gihatag nga pruweba. Di ang problema po ninyo, sige mo angkon-angkon na kanang inyong pundok gitukod ni Kristo, unya pagka mabisa dalangan nig usa ka pudyot o usa ka putos, usa ka pahinas putos bulad. Mangani mo kahatag. Nya manaway noon mo na mo. Nga namin gipanggunitan nga tawag ining mga dokumento. Di ba? So number one, ha, number one. Ang kinsa ang nag-judge? Naa bay otoridad ang nag-judge? Wala siya ni authority. Even gani sa pagbasa ng Biblia. Ang ilang, ay, yeah, na sila katungod nga mo interpret sa ilang kaugalingon, pero dili na to pwede ingnon nga final ang ilang interpretation tungod kay they are outside the fold of the church. Gawa sila sa Simbahang Katoliko. So, number one na, tan-aw na to og naa bay otoridad ang nag-judge. Number two, kinsa ang nag-judge? Kinsa? Kinsa ang nag-judge sa Simbahang Katoliko? Nga ang Simbahang Katoliko naa sa sayop. Kini karon, most of the sects nga naa karon sa atong palibot mingbuto lang after the 16th century. So before 16th century, wala sila'y kabangkaagan sa kasaysayan, sa pamaagi sa interpretasyon, o usab sa kanang bitong kinauyukan nga paghatag og kahulugan sa nakasulat sa balaang kasulatan. Ngano man, mutuo lang man sila 16th century. So buti pasabot, existido na ang balaang kasulatan. And at the same time, ang kanang nihatag og interpretation nga existed before the 16th century, ang ilang tumog tinguha, salvation. So buti pasabot, kini nang buto karon 16th century, mga wa ni hanaw sa kasulatan. Kung naa man galing, ilang gilubag ang nakasulat sa balaang kasulatan. Kung naa man galing, mga sir ug mga ma'am. Kung naa man galing. Tanaw sa nako ni. Ay, tanaw sa nako ha. Okay, tanaw sa nako kadali ha. Sir Clyde Dairo, yes sir, maing maing buntag din mo from Davao City. Sir King Baez, yes sir, good morning, good morning. Sir, Ikaw na, sir, ha. Anytime, sir, mag-message ko sa imo ha after na ko makuha ang item, sir, ha. Sir King. Sir Christian Bantulan, good morning, sir. Sunod-sunod na mga skandalo sa mga pastoy ug pastoray. Karon, Sir RJ, trending kaayo nga gi-take down og dali-dali ang post katong ministro. Kung pwede, sir, is sa inyo hatong ma-save, sir, katong nga mga videos. Yes, Sir Ray, no problem. Sir Ramil, good morning, good morning. Para sa mga sulpot sayop ang Santa Iglesia nga maoy naghimo sa Biblia. Unya insakto sila sa ilang umhaon, mutumo nga pagsabot sa Bible. Mao na kinaiya siyawa gyud. Mao mao man. Mao gyud. Mao gyud, sir. 100% sakto-sakto gyud kayo. So ana ba, di ba? So ang ni judge kadtong nigawa sa Simbahang Katoliko. Nya pagkahuman, syempre kinigawas man sila, supak sila sa Simbahang Katolika. So therefore ang ilang judgment partial. Nga ang ilahang objective nga mohaom ug mudapig nila ang mga tao. O mo mo, mo man na. So walay impartiality. Kung naay partiality, buti pasabot walay hustisya diha. Ngano man kinahanglan man kay prejudgment, wala pa gani pag naghatag og final judgment concerning sa teaching Simbahang Katolika, nya nag-judge ka na. Di ba? So diha pa lang daan diferensyado na, na diferensyado na ang tawag ining usan na ba? Diferensyado na ang judgment. May pagkatulog katong imuha mibi katong katong lang mibi, hindi na ko makuan diri. Mahadlok ko kay basing makuan. So diferensyado ang kuan, diferensyado ang judgment, mga sir ug mga ma'am. Kung diferensyado ang judgment, kung falyado ang judgment, so therefore, kung dili na mohatod sa truth, dili na mohatod sa gitawag og kamatuoran, ay asa man kay ipaingon ana, maimpirno ka gyud kay lahi man ang imuhang lahi mo ang dagan sa pangunahuna nga dagan sa gisulti sa balaang kasulatan og tradisyon sa mga apostol. Okay, kawang lamang kung tao ang muhukom. Aya, tinuod na, Sir Jason. Kisa pa ni Denise. Sir King, yeah. No problem, sir. Ako naman to follow up, sir. Ang ako lang gisend sa ilaha kato lang tawag anang PDF file nga ma-reproduce nila. Yan. Sir Randy Hebreo, yes sir, maing maing buntag nimo, sir. O sa imuhang tawag ining pamilya. So ana lang, di ba? Ana ra na kasimple. Ana ra na kasimple. So, mo na magkatawa ko, maghukom-hukom ning atong mga higala nga mga dili Katoliko. Ah, kamo, gikan mo sa Roma. Kana pa lang gani daan, sipyat na. Di ka, kana pa lang daan, sipyat na. Di mo sila Simbang Katolika sa Roma, sipyat na na. Ano man, kaya ang kasaysayan nagsulti nga the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. Gikan sa taas nga lawak sa Jerusalem. Unya, 24:47, San Mateo, San Lucas, nga magsugod ang pagsangyaw sa maayong balita, magsugod sa Jerusalem. So therefore, kining Iglesia Katolika nga nagsugod sa Jerusalem, mauning iglesia nga kung diin nagwali nga gisugod ni Kristo nga magsugod ang pagwali sa Jerusalem. Kanus-a ka makamatas kamatuoran kining mga sulpot, sir, dili sila makabantay ana, daghan ang mga inilang ang Protestant defensor nga nipasakop sa tinda. Ay oo, tinuod na, sir. Buta man gud, Sir King, buta. Mo na kung sa kuan pa ba makaingon ko nga buta ang buta nimo ang mga tawhana. Mo ni mga tawhana kang ang giingon ni Ginoong Kristo, makakita apan dili, makakita apan buta. Nagpakabuta ba? Na, nagkabalo man sa laot si tinuod niya pagkahuman ilahang tawag anang surambawon ang kuan, surambawon ang nga kamatuoran kumbaga. Di ba? Surambawon nila. Dapat dili nila surambawon kay ang mahitabo mo gud ana kung surambawon man gud nila ang nakasulat sa balang kasulatan, mahulog nga si Kristo ang ilang kalaban. Di ba? Si Kristo ang ilang kalaban kung mauhon. Kadakuan nimong kadakuan ng kuan kung si Kristo imong kalabanon. Wala magkatawa ko. Ano ba? Magkatawa ka, naapay, naapay tawag anang kuan nga tungod sa kalagot nila, tungod sa kasuko, kay mga igo man sila. Labi na sa ato ang tawag ining mga reels. Mga igo man sila, mga baga bugo ka, bubo ka. Nya, mo kusuki manaway sa tuwa nga mga daotan ang Katoliko, pero tan-awa ni gawa sila mga baba. Diha pa lang daan, diferensyado na, di ba? Diha pa lang daan, diferensyado na. So, sa kuha, mga sir ug mga ma'am, eh, dapat ang magbantay ni anang maong mga tawhana. So, wala sila katungod nga mag-judge na to. Nabutan na tungod 10% mo man. Sir Arnel Alvarado, sir, ka ng Apocrypha nga naa sa first version sa King James, nganong gitanggal man na? Actually, ang reason sa Philippine Bible Society, actually ang widespread nga pagtanggal sa Deuterocanon or sa termino nga tawag ining Protestante nga Apocrypha, kanang widespread gyud nga gitanggal gyud sa Bibliyang Protestante, nagsugod na sa 19th century kining sa tawag ining mga kuan, mga Bible societies. Ang ilahang reason, dili tungod kay dili inspired, ang ilahang reason kay kuan, kanang sayang daw ang papel. Kay di man daw sila motuo, so sayang daw ang papel kung ilaha daw ang kuan, kung ilaha daw nga tawag ining ipadayon daw pagprinta. Yan, sa man ni oy. Okay, Sir Mar Mart Mart, good morning, good morning. Ha? Okay lang ba nga motambong sa assembly sa mga saksi? Dili, sir. Dako ang tulubagon sa Ginoo ana, sir, kay nahog na ba nga mura bitaw kanang ingon ta ba nga ana bitaw nga moingon ta ba nga kanang okay lang nga moadto ko sa laing bay? Okay lang ba nga moadto ko sa laing bay? Ang bana moingon sa iyang asawa nga, "Okay lang ba nimo nga moadto ko sa laing bay?" Ana ba? Okay, yan na Sir Felix Niones, nabuta mo lagi. So mo itong rason, Sir Arnel Alvarando, nooto ang tawag ining reason. Garbo naman lang na nila sir, na ila bisan klaro kas ang kamatuoran nga sulpot jud ang ilang iglesia, mao gani sakto. Sakto, Sir Kevin Idrolin. Sakto. So mo na ba nga magkatawa ta ba? Manakita nga mga Katoliko, dapat magtuon ta sa atong pagtuong Katoliko kay ang mahitabo dili dili tawag ining kaya nga sa mga individual defensor nga Katoliko nga mo mo ori mobuhat ini. Dapat kitang tanang mga Katoliko mobuhat ta sa pagpanalipod sa atong pagtuo. Oh, dili man tanan mahimong debater, pero at least ang tagsa-tagsa ka mga amahan or mga inahan nga naa sa usa ka panimalay mo oy mag-lead ug magtudlo pinakauna og katesismo sa ilang mga anak. Kay kung ang pamilya, kung ang bana, ang asawa ug ang iyang mga anak equipped sa katesismo, dili na basta-basta makuha sa ilang sikta. Nga di man basta-basta makuha sa ilang sikta kay equipped man sa pagtuo. Dili man tawag ana bitong sukwahi ang iyahang, dili masukwahi ang hunahuna sa mga anak or even sa ginikanan kung equipped na sila sa pagtuong Katoliko. Iba? Kita mo mga Katoliko, kuan mo kay ta kanang kung sa kuan pa ba, liberal kayo mga pangunahon na ba? Kung sa kuan pa, sige, ato na pa sila pasagdan kay ilaha man na, ana ba? Ato na lang sila ang tawagan ng respeton. Okay man na. Pero ato ala nang isulti kung gibuhat na nato ang butang sa pagpasabot nga wa sila mudawat. Ana man na, oh, ang Kristo gani ipataktak pa man gani ang sandalyas. O kung di mo dawat, kay biyan, pagka mo itaktak ang sandalyas. O kanang may mandar siya, ilaha man na. Ato nang isulti sa katapusang katapusang reason na lang ba. Pero in terms of kana bitawng pagsulti nga wala pa nimo gihimo ang last recourse, ay dili. Kung sa kuan pa, dapat ipasabot ang pagtuo. Ngano man kay pag maimpirno ng kalaga unya pagka man ikaw nakabalo sa pagtuo, naa kay tulubagon sa Dios. Naa kay tulubagon sa Dios. Aha, okay. Sige, kuanin ko anon. Maguna ko kuan ba? Sige, matandog maguna ko, di kay na ko mabasa inyong mga comments ba. Ambot tingala ko na akong cellphone na di man ba. So ingon na mga sir og nga mga ma'am. So mo na kita nga mga Katoliko, pasalamat tas Ginoo nga kuan. Pasalamat tas Ginoo nga naata sa tinuod nga simbahan. Ang kulang na lang sa tua ang magtininuod. Wala kulang sa tua ang pagtininuod. Naa pa sa tinuod, ang kulang na lang sa tua ang pagtininuod. Ngatong mga amigo nga mga sulpot, kanang mga anak sa liking kawayan. Kanang mo mga tawana, di na katingalan ng ilahang gihimo. Ang ato lang tubuhaton is mutubag ta silang argumento. Mutubag ta sa ilahang mga pasangil, mutubag ta sa ilahang mga atake. Atake man na. Nganong atake man? Kay ang ilang purpose, ang ilang tumong tinguha, dili man kamatuoran. Ang ilang tumong og tinguha, makapangagni og mga inosenteng Katoliko. Mao ilahang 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 tumong og tinguha. So kita mga Katoliko, atoan ni ikon, atoan ang depinsaan. Ang kanang mga tawhan na pag mahulot na ganin ang rason, even gani kunlot sa kong agtang bantayan. Actually, ako lang ni daan na yung kunot sa kong agtang, bata pa ko na nagikoy kunot kunot sa agtang. So ana, ana mga sir ug mga ma'am. So ana mga sir ha, and ayaw mo kalimot basin di ay og karon ako namang gi-process tong ako ang Zoom meeting, basig every morning Zoom ang ako ang gamiton, mag-live ko nya, mag-send ko link sa gustong musulod. Yan, pero ang problema kay murag late man gud ang kuan, late man gud ang naibitang kuan sa Zoom, late siya eh. Pero sige lang, ako lang i-try na sa Zoom meeting ko mag live. Oh yeah, sa Zoom application ko mag live sa morning, pagkahapon StreamYard ang atong gamiton kay nga atong schedule man gud sa atong live streaming. Morning, yeah, Facebook ang akong gamiton, pagkagabi StreamYard akong gamiton katong sa kuan, katong sa Dali Catholic Apologist sa YouTube channel nato. Hindi naman ko ka-live og kuan, di naman ko ka-live og tawag ining usa na, di naman ko ka-live og kining magdungan ang kuan, ang ato ang mga application. Okay, stood before him and declared, "I know there is no God in the whole world except in Israel. Therefore, please accept a gift from your servant." Mo mo di ay. Actually, duha man ang Katoliko, Mr. Sabaktani. Eli Sabaktani. Gimo pag yung gikuan ng Aramaic word na gisulti ni Kristo. Sa balaang kasulatan, gihimo pag mong profile name. Dili baya tanang Katoliko Romano Katoliko. Dili po tanang Romano Katoliko Katoliko lang kay bisan gani ang demonyo, tawag ining Katoliko pero nagsamok-samok sa Romano Katoliko. Kay makailapon baya pod ang sayop. Di ba? Kung tanawan ng mga kapasan ng sikta ni mo Mr. Sabaktani. Di kailapon pod mo, di ba? Mo bitaw ni abot mo og not less than 45,000 kini kaila pod mo. O dili mo Romano Katoliko. Nya ang yawa pod ni kaila pod. O dili Romano Katoliko. So buti pasabot kung naay nagpailang Katoliko nya dili Romano Katoliko. Igunsa mo siyawa, si parinti mo. Dili mo na magamit ang 2 Kings chapter 5 verse 15 again sa simbahang Katolika. Nga naman kay ang simbahang Romano Katoliko, ang simbahang Katolika, si Kristo di gatukod. Kung mingon kang ang simbahang Katoliko walay gitawag og Dios, asa mo nakabaton og Biblia? Ano sa mo nakabaton og Biblia? Ano sa mo nakabasa og Biblia? Kung ay Katoliko, ay wa mo'y Biblia eh. Na nangangkon mo nga naa mo'y Dios, ang simbahang Katoliko walay gitawag og Dios nga diha mo nakakat-on sa Dios nga inyong gituuhan karon? Ang mga tawhan na murag iro, mukaon silang kagalingong sinuka. Ano ra man na? Murag imong iro. Kauno ninyo inyong kaugalingong sinuka. Kung musupak mo sa Iglesia Katolika, ayaw mo bit-bit ang Biblia. Ayaw mo kutlo-kutlo ang Biblia, even the chapter and the verses. Ayaw mo kutlo ana. Kung musupak mo sa bala sa tawag ining simbahang Katoliko, ayaw mo kutlo og bit-bit ang Biblia kay ang Biblia sa simbahang Katoliko na. Bato kay ginasulti nako ninyo, wa pa mo naa na ang Biblia. Ngano naa man ang Biblia? Kay ang nag-provide o ang nag-produce ana ang simbahang Katoliko. Ang New Testament, ang mga writers ana mga Katoliko. Nga ibangga-bangga ninyo ang Katoliko sulod sa balaang kasulatan, pagkabangaga na lang yun ninyo. Pagkabangaga na lang ninyo. Mura bang ang gihimo ninyo ba gibangga ninyo ang Philippine Constitution sa Pilipinas? Amaw. Di ba? Oh, amaw. Inamaw na. Kana nga tawag anang nga style, inamaw og kung dili inamaw, hinungog. Kahungog magyud ninyo. Biblia inyong ibangga simbahang Katoliko. Wa mo kabante nga ang Biblia gikas Katoliko. Di ba? Wa mo kabante ana. Sir Orlan, Sir Daniel, Sir Meng Meng Buntag. Wa mo Makabantayan na. Oh, binangag na eh. Binangag na. Walang ang mga Katoliko nga nakabalo, di ninyo masulod sa inyong bulsa. Wala, pag abot sa tumoy, basta mga suko na mo, mamersonal na mo. Di ba? So, ana raman na. Okay, so sa wala pa nakapag-follow sa itong mga pages, i-follow ninyo ang atong mga pages, RJ Hololan Sandro Second TV Apolia Community page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022, ug pwede sa po mag-send din na og Facebook stars. And also sa atong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo ang atong mga channels, Dalay Catholic, Apologist and Official, RJ Sandro Second TV, Kuya Apologist TV, and the Barrio Kawayan Religious Forum. O ga pwede sa mo mag-send din na og super stickers, super chats, ug super thanks. And sa mga Katoliko nga gusto mo tabang sa atong program, pwede ninyo nga i-message din ninyo, yun, i-message din ninyo kung via remittance or via GCash account ang inyong pagpadala kay lagi. Until now, nakinahanglan kaayo kami sa inyong tabang o sa inyong suporta kay wala mi mahimo din mga sir ug mga ma'am kung wala ang inyong tabang ug wala ang inyong suporta. So, yun, at least na-present na to ang tawag ining isa ka topic. And naman ko yung mga recorded videos karon nga ipang-upload after ini mag reels ko. Then siguro mga unyang hapon, pa sa oras na alas 9, mga alas 12, katong reaction video, mag-reels una pagkaman reaction video, pag pagkahapon dito sa YouTube channel. Yan. No na ang dagan sa ato ang tawag ining program, mga sir ug mga ma'am. And possible nga mangita ko karon, nag-inahinay pa ko og kanang himo og mga pamphlets, mga sir. Nya mangita ko og mga JKK nga mga meetings nya maghatag-hatag og pamphlets. Bahalag di ko nila pasudlon, bahalag di ko nila paistoryahon, maghatag lang og pamphlets. For example, karon naay tawag ining sa ulog ka sa ulugan nato nga Semana Santa, di ba, incoming next week. Unsa man ang Semana Santa? Nganong nagsaulog tayo Semana Santa? Nganong nagkambyo-kambyo ang tawag ining petsa sa Semana Santa? Unsa may esensya ni anang Semana Santa? Kinsa man ang nakasentro? So mo na nga to ang tawag anang isulat niya, ako ang iprinta, ipaprint na to. Then pagkahuman mo na nga to ang ihatag-hatag sa mga tao. Pero at least ang mahitabo is kanang kuan, kanang kanang bitaw nga ang dagan is daghang mga Katoliko nga masayod sa ato ang pagtuong Katoliko nga mao din ni reason. Bala di ko lang pa istoryahon. Igo lang ko maghatag-hatag and kung naa pa ko yung mga materials, for example rosaries, kung actually gamay na lang akong rosaryo din na kinahatag-hatag na nako ang uban, mang mag, mag, mag-provide po tag mga rosaries. Okay bro, kita ka atong debate ni Bro Jando Alabado ug kang Kadasig Rosales gahapon, ang tema pamatud-an ni Jando nga inahan sa Dios. Wala ra ba ko kakita, Sir Orlan? Wala ko kakita, sir. Wala ko kakita. Unsa may imong assessment ato, Sir Orlan? Sir Orlan, Sir Dan. Ma'am Sheng, oo, nindot. Yeah, mo na akong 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 yun ako na dugay ko nakatulog ganina. Almost 4 AM na ako nakatulog eh. Philippine time. Kaya sugod na ko na ba unsa may akong buhaton, no? Nga gawas kay naa namin mag sa sa kalsada. Naa naman. So ako ang akong buhaton is mangita ako og kining agi lang gud sa ka biyahe lang ko ba. Pag makita na ko nga naay mga JKK, mga chapels nga naay mga tao, akong adtuan na ugan. Pagkaman maghatag ko ga tawag ini mga pamphlets niya. Pagkahuman na maghatag ko gamay nga catechism, then after na lakaw. Ana ra gud, di ba? Ana ra na kasimple. Okay, para at least daghang kuan, daghang tawag ining kuan, daghang makat-on nga mga Katoliko. So daw ko no, okay, after the various books of the New Testament were written began to circulate among the churches, Christians collected certain books into a single volume in the first century. Then, kinsang man ang mga Christians kamo? Ano, be? Sige na, be. Mr. Elizabeth Tani, kinsa ang mga Christians kamo na? Basta lagi istorya lagi. Lagi sa chismis anang inyong tawag ining kuan, inyong pastoy ninyo. Taka naman taong ka. Oh. Kanang giingon na Christian sa first century, even after the time of the apostles, mga Katoliko na. Naa na mga obispo na mga Santo Papa. Bangag. Sir Edgar Aga, yes sir, good morning, good morning. Iya, ma'am, siyang tinuod na sa kalsada dudahan na sab ka ana. Mao lagi. Mao lagi. Wala ako ang gihunahuna ba. Pero magbitbit gyapon ko ato, dako man gud akong speaker ba. Oh, tan-awa na gud akong speaker, ako man ang gi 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 plus gi gi, gi andam ha, tan-aw sa nako ha. Para makita ninyo, mga sir ug mga ma'am. Kana siya nga speaker. Oh, dako siya nga speaker. Dako siya. So kung ako ang ibutang sa kuang kuan sa kuang motor, di gid kasya. Nakatubangan di ko maka di ko dili ko makaliso-liso, okay lang unaon tayo sakyanan. Pero kinahanglan pa ko mga tagtor ko para bunalan ng ulo ba. Okay, Sir RJ, pwede ko mangayo ana PDF kay ako pod mga tag. Yes, wala problema, Sir Jason. Sige sir, wala problema. Mag-send ko sa atuang kuan, mag-send ko sa atuang mga GCs. Magsulat ko niya. Kamo na rin bahala paprinta. Diri sa kuha mangita pagkukuanan para maprintahan nato and ma-produce nato. Kung nagunahon na ako sa mga papel, barato raman na, bila raman na, 300 kapin, barato ra na. Nya magpaprinta lang kay per piece biya. Nya back to back, gusto na ko siya mura sa kuan gyud siya kanang papel, usa usa lang kabuok nakakuan siya, naka sa ba na lengthwise. Naka lengthwise siya nya back to back. Nya napod siya mga picture pod nga para makitaan ba unsa ang Semana Santa. Nganon nagsaulog ang Simbahang Katoliko sa Semana Santa, unsa mahitabo sa Semana Santa, nganong gakambyo-kambyo og petsa ang Semana Santa ana. So every kuan, every unsa na naay naay kuan, naay tawag ining mga portion nga ano, short lang gud na catechism, di ba? Si Rene Selen, yes sir, may may buntag, kanang sa daw, kanang isa din na buna kon mo lagi. Yes, Sir Edgar, no problem. No, no problem, sir. Sige sir, mag-send ko sa to ang GC. Katong debate nila mailang gyud ni kada kadasig iyang chismis kay og inahan sa Dios si Mama Mary good po daw sa Katoliko niya, ato daw ginaampuan niya, nasulat po daw sa CCC nga manudlo ang Katoliko og Dios po daw si Mama Mary. Oh, di dapat gipakutlo unta to kung nanudlo bang Simbahang Katoliko nga ang mahal nga Birheng Maria Dios. Muna pait nila sir kay ang chismis himuon nilang truth. Nya ang truth himuon nilang chismis. Bangag, di ba? Diferensyado pangutok. Ang chismis himuong tinuod. Nya ang tinuod himuon ng chismis. Di dapat na sila magpatan-aw og psychiatrist. Kung mauhon, di ba? Ang chismis sa ilang pastoy nga walay gibasihan nga pruweba, walay proof kung baga, himuong tinuod. Na kini hinuong mga libro nga gisulat og mga prominenteng mga historyas, himuon na ang chismis, pagkabangaga na lang. Nindot lang lagi na G apila sa ko akong ay yeah, mag-send na ko sa Comsheng. Kung pwede, ikaw na lang siguro mag-share if in case. Ako ang i karon ko magsugod og sulat kay akong plano magod uban yung mi ni Mrs. karon yung hapon mo suroy mi, magkaprinta lang ko bisag gamay lang karon and ako ang guntingon pagkahuman ihatag-hatag, di ba? Sir Ray Ramos, meng meng buntag, mas ganahan sila mamasangil sa Katoliko nga naay dalang binastos. Oh, mao man ang kaliwat bitin. Di naman na kikatingala, Sir Ray Ramos. Dili naman ay katingala kay ang bitin pag mamaak na, sakit yun na. Manang masakitan ta. Kay ang namaak, ang nangatake, anak mas bitin. Anak sa banakon. Sir Arvin Aviso, yes sir, maayong buntag from Pinamungahan, Cebu. Maayong maayong buntag nimo, sir. Ug sa imuhang pamilya. Bitin. Bitin mo mga tawhana. Wala bisag bisag unsaon lang pagpasabot, di makasabot. Di ba? Ang gani, Ma'am Sheng. Ako karon mag maginahini ako karon kaya siguro mag-unya siguro ning hapon maglakaw. So bot pasabot karong morning magsulat ra ko. Nya butangan og picture picture gamay nya pagkahuman mo na ato ang i i hatag-hatag kay para at least kung dili man ko pasultion, munaog lang, pagkahuman hatag-hatag og mga pamphlets. Para at least mga Katoliko makabalos pagtuo. Pwede ganit balay-balay, di ba? Balay-balay butang lang gud. Ma'am, Katoliko ka? Oh, ibutang. Eh, kay para kining mga sulpot na tong mga amigo, pag magsuroy-suroy na mga tagas tong pagtuong Katoliko, nanay katubag ang balay-balay. Katong sa mga balay-balay. Yan problema po manggod pud uban sa mga Katoliko kay tapulan pud magtuon. Tapulan magtuon. Ah, ha, ipa ano daw? Sir, good morning, watching from Jensen. Kinsa man ni? Sir Chris Pontillas, yes sir, maayong maayong buntag ya. Ah, mo na tong buluhaton, sir. Ah, Sir Chris, sa Ma'am Sheng, ipakasuhan na ang mga chismis kay bawal na baya mo yun. Murag yun sila og bitin kay grabe ka poisonous. Iya, ang tawag biya na ko nila, murderers of souls. Sir Ray Ramos. May tawag na ko sila ha. Mo na di ko ang di mo na di ko motawag sila brothers and sisters. Ah, bitin na. Patay nagkalag. Ang bubudi kang Santa Maria, automatic kaliwat si bitin, kaliwat si Satanas, ang gipanguluhan si Espiritu Tonto nga naay nga naa sila'y mga dosentil buhing nga sila pod gasigig hatag giloy ya mo tinuod na Sir Raval Bay, Sir Lavey. Una ako ang buhaton, dugay ko, dugay jud ko nakatulog, higda ko. Gusto na kong limbag-limbag kay kung sa kuan pa ba, unsa may akong buhaton no nga karon nga Semana Santa, unsa akong buhaton kay akong una-una pag makabalik din po kong Davao, ako ang ipa mimyo ba na, may ipamimyo na ko siya kay barato raman ang mimyo. Nga so isa na sa karim, so tulo ka bagsakan, tulo ka bagsakan, so dili kaayo ingon ana ka mahal kung punta sa magguan ka, mag individual ka. Okay, Mr. Sigaw ng Kabutbutan. Paggaan mo simbaga, chismis na pud nimo. I-apil na pud mi anang imong kabuang. Chismis imong baga. O asa mo nga nakakita bi? Libro na kasaysayan. Di man na mabasa sa Biblia. Libro na sa kasaysayan nga nagsulti ang simbahang Katoliko pagano. Sige daw. Libro sa kasaysayan ha. Nga legit ha. Kay kung dili ka tawag ini maka-provide ana, ilisan ko ng imuhang pangalan sa imong ko nga sigaw ng kabutbutan. Ay, nalang nalang. Ana ra ba na? Ana ra ba na kasimple? So, ayaw magkalimot sa pag-like, share, follow sa atong Facebook page, RJ Horolan Sandro Second TV, Palya Gamit page, Kuya Apology TV page, and RJ's Vlog 2022. O ga pwede sab mo mag-send din ha og Facebook stars. And also sa atong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo ang atong mga channels, Dali Catholic, Apology Ito Official, RJ Sandro Second TV, Kuya Apologist TV, and the Barrio Kawayan Religious Forum. O ga pwede sab mo mag-send din og super sticker, super chats, and a super thanks. And ayon, sa mga Katoliko kung gustong mutabang sa atong program, pwede ninyong message kung mutabang mo, ug daghan daghan salamat in advance. Mr. Eli Sabaktani og gi-quote pang ano, 1 John chapter 2 verse 18 to 19, dili biya ang Katoliko mo ni ego ana, kamo biya ni ego ana, e kamo biya ang nanungha, mas nauna biya ang simbahang Katoliko kontra sa inyo, di ba? Na delikado, dili biya ang Katoliko minanghawa sa inyo. Nice kayo na Sir RJ nga nag-provide ka og mga pamphlet like Sort of Roman Catholic 101 na pamphlet nga na ay mga important informations base sa iya tinuod na Sir Arvin. Basic lang gud niya catechism, gamay lang gud nga pangutana og tubag niya pagkahuman mauna ang ato ang gamiton nga pagpalapnag sa ato ang pagtuo nga Katoliko. At least sa hinay-hinay. Okay, unsa-unsa man ayon baka nga mga magdebate ta akong pamatud-an na kanang simbahang Katoliko ninyo tinukod na Satanas. Oh, wala problema. Unsa man face to face? Mr. Kinsa man nasisigaw ng katong kabutbutan be? Tanaw na to be. Kinsa ni? Sige, wala problema. I-prove nimo. Nya ang problema na ayaw ko tagaig chismis ha. Ayaw ko tagaig chismis. Sige, wala problema. Ang ako din na is gusto na ko tawag ining face to face. Kinsa ba ni? Sisigaw ng kabutbutan. Kinsa ba ni? At least ikaw nag-challenge ako og debate. Siya ba ni? Sige, ato ang schedule. Asa man tatawag anang magkita para mahitabo ning kuan, then iprueba nimo. Agusan. O sige, pwede gihapon. Pwede gihapon. Pwede nato ikuan sa Agusan o di ba Butuan City ta. Ah, pwede. Unsa man? Kasahan ko ni. Sa Remart, Remart Binihagan, may buntag, gusto makahibaw sa stance. Actually, ang naghimo sa pagka-evil, ang evil pud mismo. Ang Dios wala man naghimo og dautan na, Remart, kay ang tanan niyang gihimo maayo man. So, ang pagkayawa, according to St. Thomas Aquinas, ang naghimo sa pagkayawa ang iya ra pong kaugalingon tungod sa iyang pagsungag sa kabubuton sa Dios. Muna Remart, kini si sigaw ng kabutbutan. Sige po, walay problema. Atoa ng tawag ining kasahan ang imuhang challenge. Okay, tan-aw na to, be. Online lang ta. Ayaw. Ako'y moadto, Butuan City ta, kay Agusan man ka, Del Sur. O Butuan City ta. Ako'y moadto. Sa Butuan City, ayaw ng online. Ay, rason na pud ko ninyo anang way signal. Ako'y moadto diha sa tawag ining Butuan City. And na lang pamalihugan sa Butuan nga maglukat og permit sa public para mahitabo ang tawag ining debate. Kay ikaw may nag-challenge. Ah, tanawa, ikaw nag-challenge, ako pa moadto sa imo. Di ba? Ang imo na lang buhaton is moadto ka na lang. Then after ana, bahala dito na to i-live ang kuan. I-live ang tawag ining usa. Mas maayo maguto dito. Sa kuan laos na ng kuan ni kanang online online. Laos na na. Gusto na ko face to face. Ah, ha, sir. Yeah po, yes, Ma'am Lavey. Magkuan ko, mag ako siguro ako i-post possible. Aha, sir, wala ma-take down nila na sige po, basig pwede nimo magkuan, Sir Christian. Ma-save nimo ang video. Okay, Sir RJ ba unsay katubag sa atong mga kaigsuon ng Katoliko para dili sila. Yeah. Yeah, Sir Arvin. Okay, sige ha, tinukod, yeah, sige, may problema, Mr. Sigaw ng Kabutbutan. Pamatud-an nimo nga ang nutukod simbahan Katoliko sa Satanas. Sumala sa Biblia ang standard nga referensya. No problem, ako ay negative. Sige ha, eh, ako aning ko anon. Dili ni ko na seryoso ni. Ikuan nato ang tawag anang kuan. Unsa na? Kinsa ba ni? Sir Givian Patigas, sir, unsaon man ning mga tao nga sige pang imbita sa ilang simbahan. Ayaw pod, ayaw pod. Ang atong buhat pag mangimbita ilang magadto. Sir, tinuod tinuod ba ni nga ka ang kauna-unahan na Kristiyano ay alam na mukha ni Jesus? Opo, totoo po 'yan. Lanao del Norte. Ah, wala problema asa dipit. Unsa unsa ba nang kuan? Ozamis. Pwede ra pod sa Ozamis. Wala problema. Pwede ra pod sa Ozamis. Pwede ra sa Ozamis, pwede ra pod sa tawag ini Iligan. Pwede ta sa Iligan. Magkuan dito og tawag ining barangay and pagkahuman dito ta magdebate. Message lang, PM lang, PM. Private private message lang. O di ba mas pinakamayo Cagayan de Oro City ta. Kay para dili pod kuan sa imuha og sa kuha. Doon ra sa imuha ang Cagayan, sa kuha pod, doon ra pod sa kuha kung tawag ining maggika kung Davao City. Cagayan de Oro City ta. Sigurado gyud ha. Nga kuan na sigurado gyud nga unsa na ha. Eh, kung online online di ko mo kuan na ng online online kay gusto kuan pa oh, daghang kay rason anay. Dahil kay rason nga eh, wa may signal diri, daot akong signal. Mawala ang tawag ng kuan ba kanang kanibitong kuan sa argumento. Okay, pag live sir kung iya. Remark, posible ba sir nga ang magtukod ang Ginoo pero ang nagpadagan usahay iya sa yawa, same goes sa Protestant Church? Possible. Possible. Even gani sa simbahang Katolika, na may mga papa nga mga badlungon. So kabalo gyud ta kaysa nagamit adto. Pero ang good thing lang man gud sa simbahang Katoliko, Remark, kay kuan man gud siya, wa man gyud wala siya nakahatag og official teaching ba nga musungag sa teaching sa mga apostol. Wala na good thing Simbahang Katoliko. Kay ang tao man gud, Remart, kung tungod man gud sa iyahang kanang bitawng sala nga iyang naangkon, prone siya sa atake sa yawa. So mo na ako ang tubag, Mart. Okay, yeah, face to face, sir, kay ang arang gara daog daw ko na maulagi. Okay, ha, sige sa pa ni dinhi. Ah, yun. So mo na ako ang kuan, mo na ako ang tawag ini nga tubag. Okay, kinsa pa ni dinhi, suklan jud, mao lagi mas nindot dito sa Cagayan. Ah, sige, mas pinakay Cagayan de Oro. Suklan jud na ang yawa, kadagan lagi na, mao lagi. Wag mo nang patulan yan, bro, yung maghamon ng debate, ng aasar. Actually, sa Bisaya pa, dadaginutin ko na lang yan. Atong klaruhon ang imo pamahayag, karon lang gyud nimo gilitok nga ang yawa mo inisungag sa sugo sa Dios. Unya karon ang sugo matuod nga Dios kay Sabado man ang simba ay para sa mga Hudyo, Mr. Kiro, pero para sa mga Kristiyano ang sugo sa Dios, it must be interpreted according to a Christian to the Christian concept and interpretation. So kanang giingon nga Sabat din na ang essence or ang morality ang gisunod din na Simbahang Katolika. So ang pwedeng ma-change ang katong material o non-essential ang adlaw. Pero in terms of ang esensya niya, ang worship ay wala mawala. O gani gi-perfect pa ang pagsimba. Ang tinuod nga iglesia na agyod na mga saag ang iglesia nga puro sakto mo angkon nga walay membro, mo gyud, Arvin. Pero kadtong Pope nga nagdala og Diyos Diyos sa from Latin America og iyang statement blessing same union is directly ay, yeah, yes sir. Yes, Raymond. Og even ako di ko musugot. And the personal opinion to niya. Sama to nga murag si San Pedro nga niingon kang Ginoong Kristo nga giginan ni Kristo nga pahawas tanas. Muna akong tubag, Raymart. Sir Carlo Torres, meng meng buntag, Sir. Sukli na, sir, ayaw lang kasuko sa own opinion, mao lagi. So ako mo diha moyon ko nimo diha, Raymart. Moyon ko. Ngano man kay ang tao prone man gud siya sa kuan. I-atake man gyud na naa sulod sa tinuod. How much more katong naa sa gawas? So ana lang. Ana lang. Okay, so yun. Di lang sa ako mag pagbasa og history si Sir Bobong unya magbasa kag Biblia gamit in town og tos iya tinuod na. Sige. Tama-tama gyud, mag 9:30 ni. 9:30 na. So wala pa nakapay. Na-change gihapon ang mga worship, sir, sa RC kay 4 years man ang right sa mass. Actually wala. Karon lang nahitabo nga widespread ang pag-change sa gitawag og ordo. Mabata usab pud ko sa di gyud budawat ana. Pero in terms of tawag ining worship sa Iglesia Katolika, until now nag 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 nag-exist pa siya sa Raymart. Og wala gyud na nahitabo nga nabag-o. Na may mga tawag anang mga sana kanang mga revision, pero dili siya tanan. Pipila lang, minimal lang ang tawag anang revision na, Mark. Na. Okay. So, yun. Kay kung ang Simbang Katoliko magud kung unsa nadawat mo gyud ang iyang buhaton. Dili pwedeng ang Santo Papa mag-create sa iyang kaugalingong teaching. Kay tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga ang Santo Papa, mga obispo, they just only or they are only servant of the Depositum Fidei or the Word of God. They are not above the Word of God. And that Word of God refer na diya sa kuan, refer na sa tradition and the scripture. Okay, og nabuhi pa sa Tomas Aquinas ron, sus akong maluoy, mao lagi, Sir Irvin. So pasabot ba ang Novus Ordo karon na mas dawaton na? Actually di gyud, remark. Dili siya tawag ining madawat in the sense nga sa essential niya dili siya Catholic rite. Ang rito niya dili siya Catholic rite. Ngano man kay na-invent na-invento naman siya 1970. 1969, 1970, nag-experiment siya after the Second Vatican Council. Pero yung tag Catholic rite until now nagpabilin, pero gamay na lang kaayo. Mao na, remark. Okay, yun. Sige. Okay, so yun. Mas pag maayo pohon na Mart, basig makasulod-sulod ka. Problema man gud kay kini akong kuan. Wala ko nagamit og kuan ba, wala ko nagamit og kining sana ka ng StreamYard kay nakuha na ako StreamYard, eh, expire na eh. Sige lang, nga puhon-puhon mas maayo tog makasulod-sulod ka kay nindot man gud kung live ang discussion na Mart, di ba? Same sa atong ginabuhat sa una. Okay, sige. So, yun, ay i-follow niyo itong mga pages, mga sir, ha? And i-subscribe po ninyo nga ang mga channels. Okay, Sir John Fajardo, good morning, good morning. In nomine Patris et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee and for all that have recourse to this special the Masons and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest grant to them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In the name of the Patris et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Napipahabol. Kanang verse sa Philippians nga every tongue in tribe will confess you are Lord of all. Di ba na dili, sir? Dili na Raymart. Kaya kanang giingon nga pag-confess mo na ang tawag ining pag-profess sa faith sa Ginoong Kristo unya according sa rite na ginagamit sa mga apostol for the first century AD na ana sa traditional rite. Raymart, nga no problem, Mart. Nag-amping kanunay uban ang imong pamilya. Unta makaabot pud ka diri. Actually, duol-duol kinamo ko sa Digos. Duol-duol lang ko das Kidapawan. Na na ako plano and ako ang i-try og contact si Sir RA Academia and gusto nako nga ang gusto mo ng agian mo kanang naay mga nagtapok-tapok sa chapel niya maghatag ta og kuan. Okay, yan. Mihilom pagtipon ka nato. Sibot pasabot niyo, Mr. Rodolfo. Igo gyud ko mahuman human pod. Ah, yeah, mao lagi lagi. Sa ngalan sa Bug Peras TV Puli Punto Argumento Gipanguluhan ang gipangunahan sa Lay Catholic, Apology International sa mga kaubanan sa LCA, sa tanang mga Katoliko nagasubaybay, nagataban, nagasuporta sa programa, kini inyong ubos nga alagad gusto sa pagtuong Katoliko, Sir RJ Seno. Sir Robert Avila, may buntag. Kini inyong ubos nga alagad gusto sa pagtuong Katoliko, Sir RJ Seno, team para yung manilit kinyong bingon, Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. May buntag yung tanan, Sir, na late gid ka, sir. Sir Robert. Sir yan yan Lumakang, good morning. Gumingon Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. May buntag kinyo tanan. Ave Maria, Viva Cristo Rey.